Isip mga tawhanon, masuko gayud kita. Walay tao nga dili mubati og kasuko. Walay tao nga dili masuko. Apan adunay tambag si Lord kanato sa matag usa kanato kung kita mubati niya ng mga kasuko. Ephesians 4 verse 26 to 27. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Mao kini ang tambag sa Dios kanato igsuon. Mao kini ang gusto ni Lord nga atong buhaton sa atong kaugalingon kung kita ang masuko. Gi-remind kita ni Lord niini nga verse igsuon. Gi-advisean kita ni Lord niini nga verse igsuon nga kung masuko kita, kung maka-feel kita og kasuko sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo, apan ang gusto niya nga dili nato palungtaron ang atong kasuko sa tibuok adlaw. Buot pasabot nga kung masuko kita, maningkamot gid kita nga ang atong kasuko mahupay kini. Atong iampo ang mga tao nga nakabuhat na to og dili maayo. Atong iampo ngadto sa Ginoo nga hikapon ng ilang kasing-kasing og ilang hunahuna nga makarealize sila kung nakabuhat man sila og dili maayo kanimo. Pinaagi sa gahom ni Lord igsuon, matuman kini nga mga advice tungod kay tabangan kita ni Lord ug dili kita pasagdan ni Lord. Isalig og iampo lang ni Lord igsuon tungod kay dili gusto si Lord nga kung masuko ka imong palungtaron sa tibuok adlaw. Ug ang pinakaimportante diha nga advice sa Ginoo igsuon nga kung masuko ka dili ka gayud magpakasala. Mao nay gusto ni Lord na kung masuko ka ayaw gid pagpakasala, ayaw sultig dautan ni anang tao nga imong gikasukan, ayaw balikasa ug ayaw tungluha ang tao nga imuhang nasukan. Tungod kay kung imo kanang buhaton igsuon, ang Ginoo mao nay masuko kanimo. Ingon siya sa verse 27 nga ayaw hatagi og higayon ang yawa. Igsuon kung masuko ka ug imong palungtaron ang imong kasuko sa tibuok adlaw, imong gitagaan og higayon ang yawa nga mosulod sa imong kaugalingon. Imong gitagaan og higayon ang yawa nga mo distract sa imong kaugalingon. Imong gitagaan og higayon ang yawa nga mao muguba sa imong kaugalingon. Muguba sa imong pagtuo sa Ginoo, muguba sa templo sa Dios nga gihatag diha kanimo. Ug kay kining atong lawas templo kini sa Dios, maong gi-advisean kita ni Lord. Mao nay advice ni Lord sa atong kaugalingon nga atong ampingan ang atong kaugalingon. Tungod kay kung atong pasagdan ang atong kasuko, wala taga-amping sa atong kaugalingon. Sa Psalms 37 verse 8, cease from anger and forsake wrath. Do not fret, it only causes harm. Mao na igsuon nga kung magpadala ka sa imong kasuko, kung imong patuyangan na imong kasuko, kung imong palungtaron ang imong kasuko sa imong isig katao, kung aduna may nakasala kanimo, kung aduna may nagdaot sa imong kaugalingon, ang ingon ni Lord diri sa Psalms, ingon siya nga nagdaot ka sa imong kaugalingon. Mong ingon siya ayaw kasuko ug ayaw kaligot-got. Kay kung imong palungtaron ang imong kasuko ug ang imong kaligot-got, imuhang kasuko, imong kapungot, usa ka na nga magdaot sa imong kaugalingon ug gidaot usab nimo ang relasyon nimo sa imong isig katao ug ang labaw sa tanan ana igsuon, imong gidaot ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Tungod kay wala man nimo tumana ang advice nga gusto ni Lord na imong pagabuhaton. Maong sa kanunay igsuon, dili gyud nato palungtaron ang atong kasuko. Tungod kay mao kanay usa nga makadaot sa atong kaugalingon ug makadaot sa relasyon nato ngadto sa uban nga katawhan niini nga kalibutan, labi na gyud igsuon sa atong pamilya. Maong sa kanunay, ampo salig kanunay sa Ginoo. Tungod kay pinaagi ni Lord ang imong kasuko, mawala gayud kana. Amen. God bless sa tanan.